Ang sakramento sa pagbasaylo o pagkumpisal. Sukaranan diha sa balaang kasulatan. Si Jesus diha sa Ebanghelyo miwali sa paghinulsol o pagbalik sa Dios. Kining maong mensahe gituman ni Jesus diha sa iyang pagpangalagad sa pagbasaylo o paghihiuli. Ngadto sa Samaritana dito sa Atabay, sa paralitiko, sa babay nga nanapaw, ang sambingay sa anak nga mausikon. Ang pahimangno kang San Pedro sa pagpasaylo kapituan o pito. Sa katapusan sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta, si Kristo nga nabanhaw misugo sa iyang mga tinun-an sa pagpadayon sa iyang buhat sa pakighiuli sa mga makasasala ngadto sa Amahan. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlawa nga maoy unang adlaw sa semana, si Jesus mitungha sa taliwala sa mga apostolis. Gisultin niya kini og unya gihuypan niya sila o giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo na kini. Kung dili niyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Pinaagi ni ining sakramento, si Kristo mupasaylo sa mga sala nga nahimo sa usa ka Kristiyanos human sa iyang bunyag. Ug sa ingon ni ini, nagkinahanglan ug tinuuray nga pagkakabig. Sa Greko pa, metanoia, pagbag-o sa panghunahuna, pagbag-o sa panglantaw, pagbag-o sa kinabuhi. O kining maong hulagway, naglangkob o pagpasaylo nga nagikan sa Dios, nga gihulagway sa tulo ka personas: Amahan, Anak, o Espiritu Santo. O pagpakighiuli ngadto sa simbahan, nga maoy ekspresyon og liturhikanhong katagbawan pinasikad sa sakramento sa pagpasaylo o pagkumpisal. Ang maong sakramento naglangkob kini tulog kabuluhaton sa mga buot mo kumpisal. Una, paghinulsol sa sala. Ikaduha, pagkumpisal o pagsulti sa mga sala ngadto sa pari. Ikatulo, ang tinguha sa pag-usab o paghimo sa mga buluhaton sa pag-usab o ang absolusyon sa pari. Ipikto nga espirituhanon kung kita mangumpisal. Una, pakighiuli sa Dios o ang mahinulsulon, mahibalik diha sa grasya. Ikaduha, pakighiuli sa katilingban, meaning diha sa simbahan. Ikatulo, pasaylo sa walay katapusang silot tungod sa mortal ng mga sala. Ikaupat, pasaylo sa temporaryo nga silot tungod sa sala. Ikalima, kalinaw sa konsensya o espirituhanong kadasig. Ikaunong, pagdugang sa espirituhanong kusog alang sa katilingbanong panagsangka. Ordinaryong paagi sa pagsaulog sa sakramento sa pagpasaylo o pagkumpisal. Una, tagsa-tagsa nga mangumpisal ngadto sa pari. Ikaduha, hinungdanon nga pagkumpisal sa mga sala. Ang ikatulo, absolusyon nga gikan sa pari. Mga balaod sa simbahan, pinasikad sa gitawag na to o canon law. Ang general absolution, dili gayod mahatag sa general nga paagi sa daghan nga mga mahinulsulon, kausa
mawala pa'y miaging tagsa-tagsa kapag kumbisal. Bisan pa man sa maong balagod, isip general rule, anaagi hapong mga exceptions nga gitugutan sa paghimo sa general absolution. Sigun sa balaod sa simbahan, ang makahatag lamang sa pagtugot sa maong exceptions, mao ang obispo sa lugar. O kitawag na to, diocesan bishop, na maoy muhukom sa sitwasyon, pinasikat sa balaod sa simbahan, o sa mga kriterya nga gihatag sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Una, katalagman sa kamatayon. O kinang gitawag na to og danger of death. Walay igong panahon sa pagpaminaw sa tagsa-tagsa ka mga mahinulsulon nga buot mo kumpisal. Ikaduha, grabe nga pangikinahanglan o grabe o great necessity. Daghang mga mahinulsulon o walay igong pare nga mupahigayon sa pagkumpisal o sa tagsa-tagsa ka mga tao o walay igong panahon sa paghigayon ni ini. Apan, adunay kondisyon sa balido nga pagdawat. Sa gitawag na to general absolution. Una, buhat sa paghinulso. Ikaduha, adunay katuyuan sa pagkumpisal. O gitawag na to individual approach to confession. O ikatulo, absolusyon nga gikan sa pare. Indulgence o indulhensya. Ang doktrina o practice sa indulhensya o indulgence diha sa simbahan suod nga nalambigit diha sa epekto sa sakramento sa pagpasaylo o pagkumpisal. Aron atong masabtan pag-ayo ang maong doktrina sa simbahan, kinahanglan gayon masabtan usab ang sala isip dugli nga sangputanan. Grave sin, maghikaw ka nato sa pakig-ambitay sa Dios o sa dili pagkatakos sa kinabuhing dayon. Sa laibahin, matagsala, bisan pa o venial sins, naglangkob kini o dili himsog nga kasuod sa mga binuhat. Nga kinahanglan, gihinluan din ni sa yuta o human mamatay diha sa purgatorio. Ang pagputli, maghatag o kalingkawasan diha sa gitawag o temporal punishment sa sala. Ang pagkakabi nga nagpadayon diha sa gugma, makabot sa kumpleto nga pagkaputli sa makasasala sa ingon nga pinaagi walay silot nga magpabilin o hulungtan. Ang pasaylo sa mga sala o ang pagpahiuli sa pakig-ambitay sa Dios naglangkob sa pasaylo sa eternal punishment sa sala apan temporal punishment sa sala nagpabilin kini. Diha sa mapailubon nga pagpasan sa kalisod o pagsulay sa kinabuhi, bisan sa kamatayon. Ang Kristiyanos kinahanglan maningkamot sa pagdawat sa temporal punishment sa sala, isip grasya. Maningkamot usab diha sa pagbuhat o kaluoy o ugma aron maangkon ang pagbag-o sa kinabuhi. Unsa man di ay kining indulhensya o indulgence. Ang indulhensya o indulgence mao ang pasaylo atubangan sa Dios sa tanang temporal punishments tungod sa mga sala diin ang pagkasad-an na pasaylo na. Nga ang matuhuong Kristiyanos diha sa husto ng pagtugyan adunay kadaugan sa katinawan ng gilati ng mga kondisyon pinaagi sa buhat sa simbahan. Nga mao'y ministro sa katubsanan, mutugyan o mugamit uban sa otoridad sa panudlanan sa katagbawan diha ni Kristo
o sa mga santos. Ang indulhensya o indulgence, mao ang partial o plenary o total nga mopagawas gikan sa temporal punishment tungod sa mga sala. O tungod diini, ang indulhensya madawat o maangkon sa matuong Kristiyanos diha sa partial o plenary nga paagi o ma-apply ba hinoon sa mga nangamatay nga atua sa purgatorio. Kinsay pangkahatag niini? Ang pinakataas nga awtoridad sa simbahan, ang Santo Papa, ragayon ang makahatag niini o katumbuot nga siya muhatag sa maong katungdanan. Mga kinahanglanon, aron madawat o maangkon ang indulhensya, ang matuhong Kristiyano adunay una, bunyan. Ikaduha, wala na excommunicated. Naa sa kahimtang sa grasya nga gilatid sa mga buhat. Ikaupat, kinatibok ang katuyuan sa pag-angkon sa mga buhat. Ikalima, kinahanglang matuman ang mga gisugo nga buhat sa gitakda nga oras o sakto nga pamaagi sa paghimo niini.